tabang. Kulbaan ko. Ala. Lord tabang. Sugod na. Hello mga dudes! Welcome to my channel! Karon, tan-awon ta! Ang akong sakyanan nahulog sa kanal. Kurti na kong kulba kay ako na disgrasya. O bani ako, tan-awan ninyo kung giunsa kini pag-rescue. It's morning na hitabo sa ako ang sakyanan karong gabi na. Hulog sa kanal. Pero need na ang rescue. Oh God! Oh God! Ani. Alam mga tuds, dirita ato ang Welcome to my channel. Atong i-video ang akong sakyanan nahulog sa kanal. May gani. Nakagunhit pa ko. Di ato ipakita Kauban ka ni si Gagols ng Jerson. Laksot! Mauna ang first time yun pala tungod lang yun na sa imong wedding anniversary ba? First time ba na ko ni nag-wedding anniversary? Awa isa kaligid o nakaangat na siya. Mo na lang ni nakaangat. Tawa. Tura kanal sa ilalom. Jerson. Ako si Jerson di mahulog sa ko. Gwapo-gwapo man kanong mangdamay na lang pulong sa lumsan ng sa taga. Hayang gid si Jerson. Gani. Ay. Di mo muli? Dili. Kaya mo matulog? Di mo matulog. Wow. Sleep together? Sleep together? Hold together. And hold together. What? Ano naman ito? Sleep together, back to back together, front together. Wow. Diba? Up and down together. Oh, holding together. So, the flag pull. Alam mo na siya, Jessie. Wow. Kuan gidaw, mas may gidaw na kay katakad. Para naman, na kay magulitan. Nga warm. Ang warm na perting dako ang init-init. Mainit siya. Kainit so, mo ni si Gagols wedding 21st wedding anniversary karon. Mo ni hinungdan nga na hulog us kanal. Ang gikaon bali 50. Ang repair hindi lang kwentahon. Wala ka nagmaron. Ang gani man. Nagigiter naman mo si Pangipon. Yellow. Tungod kay mao man ang ginatawag da nga kanang sweet smile. Kay pareha sa sweet corn. Dapat magmaron ka kung gabi. Kay guloy na to ni kabalo ka nga mga UM. Ay, ang kaon si Quinta lang worth 50. Ang repair di na lang kwentahon po di manghilak. Lord tabang. Pero na yagi na lang gyud namo ni gatawa. Oo. Dapat na to si Jerson uy sayang wa nahulog sa dudes. Pasalamatan nato ni si Dudong Joey Janko. Salamat dong pakikuha sa imong kuan dong. Salamat dong ha kay imo pong gitabangan nga nag-inform og para sa rescue nato. Thank you very much. SK sa Kapalong. Shout out kong Wilson Janko. Kay Kuya? And kinsa ba? Wala. Sige. Amil Agustin. Okay. Si Dudong Joey Janko. Thank you dong ha. Salamat kayo. Shout out sa mga kaibigan ko dyan! Dito na ako sa Wawawin! Sa kaibigan ko si Aing Bano dun sa Dagohoy! Mga buhaya dun! Salamat po! Thank you! Thank you! Ngalan! Yes! Ngalan si? Like and subscribe! Ay mo ngalan si?
Yo, bitip. Shoutout sa mama ko dyan. Dyan ka lang sa bahay. Dito lang ako sa bilyaran. Nindot tidak doon permi boy. Nanay mo niya. Nanay mo kuhan. Katong mo sur. Rescue. Okay, dara ang akong rescue gikan sa Sawata, Municipality of San Isidro. Salamat tawon Ginoo. Saan dapat? Dito na natin ako, pero wala yan dito siya. Lalay rin tao. Ano tag-visit rin? Nadali, patabang ta itong mga bata. Oh. I-rescue na, mga rescue operation. Be, ako bot be. Oh, Bot na. go! Alay na mo, go! May gani kay wala pa na ano dito. Na. Ano mo? Nakatungtong pa kung isa ka ano dito ang isa kaligid. Wala pa na pambiraw. Oh, napa isa kaligid na ay naipayuta ba? Oh, ito. Muni kanal. Muni kanal oh. Walang magkasigas lang eh. Ha? Kalian ako sa likod para biraan na. Kung kuan nag-cartoon bot. Di lang. Ha? Lagi tulungan muna. Warang gaila. So, plaster na ang dump truck para magbira. Wala mo ning kanal? Wala mo ning kanal daw? Lom-lom daw. Ha? Lom-lom daw. Uy, tanak kong sakyanan. Binting sir. Ang gas-gas ani. Siap. Tilang. Ah, okay lang basta sila matuwad. Oh, Isa mas madako o magmayabo. gani. Bilahon ni. Oh, birahon dito nya pugngan diri. Lubot maana ni dito, musalom ni. Salom jud dito birahon. Yabo pa rin sa mot. Driver ka. Basta. Sarap pa yan. Sana to? Gigita na. Atayanan na paya kana. Boss. Kana bira. Bira na itom. Nang itom. Nang itom. Kana. Oh, Okay. Ano bitaw na? yan na lang. Repair si tao? Ganang lima pa. Subo lang nito mag-gas-gas na. Dia ang kuan, dili dia bot oh. Diri nga side. Siya mayog din natin hiktan. Oh, dira. Dali, nagdako ang kuhan. Hindi po nakukutuan. Kay malabay man. Palahan sa ang kanal para makasaka. So palahan para sa magyan sa ligid. Tama na si Bibot. Pugong naman ang dabot. Ay, assist na ba? Assist? Nagkamang-kamang akong magulang. Para lang. Para mahigtan. Okay, ready na para magbira. Dara ang atong mamirahay. Dara, linya sila. Kaluoy sa akong kuan mga matinabangon. Lord, tabang kulbaan ko. Hala. Lord, tabang sugod na. Lord, tabang. Woo! Yes, thank you Lord, thank you.
Thank you, Lord. Nakulba ko. Salamat kayo. Success, success. Salamat, salamat. Abala na tukon sa to. Salamat, salamat. Kulbaan ko ba yung markong nangurog? Okay. Gamera kay gamit sir, gamera kay sir. Kana na sir, kanaro ko raw bahitor. Ah, kanara ay okay ra. Kana na. Pero nangurog ko ba? Sir, vlog sa tayo, sir. Oh, sige, gani. Salamat kayo, salamat, salamat. Lengkis, lengkis. Oh, long neck. Maghubog ta. Siyata. Murag. Okay ra. Magastuhan ka na nila sir. Okay lang. Kaya kung wala sila, wala nina. Wala mo kailangan ko among kamot sir. Gani. Pila man ka long neck inyo ang gusto. Ayun na sir. Lima lang. Lima ka lang buhok? Oh, 5 lang, sir. Oh, sige. Mura mo kita sa kung power kaya na ingon ko stop. Nagkurog akong kuan. Tunuran. Ano ko ana ko sir. Wala. Manina buo ko plastic yata. Okay ra na boy. Mapalit barato ra na. Palit ra na boy. Pagbira na sir tabak ko. Gamera kaya na. Kaysa na po dito. Kayo sir. Salamat kayo. Sir, salamat. Oh, salamat kayo. Salamat sa rescue. Ayun pa magkuha sa tag. Salamat. Pero salamat kayo. Kulbaan ko tibay. Nga masing. Okay. Pila ba po na? Yeah, daging salamat Lord, survive. Naluwas ang akong sakyan. Pag-uman. Nagkurog ang akong kaunuran. Sabi na ako, dili makasurvive. Pero salamat Lord. Makauli namin. So, kita-kits. Sige na, salamat. Salamat sa mga nag-rescue. Salamat sa imo ang 21st wedding anniversary. Thank you. So, diri nahitabo ang akong kuan. Memorable. Thank you. Lapit na Yeah. Okay, salamat kayo pag-rescue, pre. Bagyo ko pasagdi. Salamat sa Ginoo. G-boy. Advance happy birthday, boy, ha? Sige. Sunod na ta magkuan, boy, ha? Mag-Jollibee. Hello. Ha? Gani. Sunod na lang, boy. Ay. Salamat. Salamat sa tanan paraan. Mau, salamat kayo, Mau. Salamat, Mau. Salamat. Padulit. Ching, salamat kaayo. Di ka makitaan. Sino gamay di? Ana, Ching, salamat. Dagang kayong salamat, Lord. Naabot na jud ako tunga-tunga sa gabi dinhi sa among balay. Salamat Lord sa imong pagkabuutan wa gihapon ko nimo gipasagdan. Imo gihapon kong gigunitan wala jud nahulog sa tubig ang akong sakyanan. Apan sa kakalba nga nagtan-aw nga nagbiras sa akong sakyanan, nagkurog ang akong kaunuran. Kay nahadlok ko kung unsay mahitabo sa ako ang sakyanan. Lord, salamat nga imo kaming giubanan. Okay, gusto na kong ipaabot sa mga nagtabang sa pag-rescue sa akong sakyanan. First, kay Sir Alan Dili-Deli, Sir, daghang salamat sa akong patawag nimo. Wala gyud ka magduha-duha nga ming tabang og mi-rescue. Diha sa mga rescuers, gikan sa Sawata or LGU sa San Isidro, salamat gayud sa inyong pagtabang kanako. Salamat usab sa ako ang magulang kay Bebot Lamsin sa pag-rescue. Siya jud naningkamot nagubog sa tubig aron lang mahigtan ang sakyanan ug makuha diha sa kanal. Bot dagan kay salamat ug kay Ate Wilmate dagan kay ayong salamat. Ug diha sa asawa o sa akong kumpare nga si Paring Aaron Carbonell, salamat kaayo sa imuhang
wala pagpasagad o pag-atiman sa ako nga ma-rescue ang ako ang sakyanan. And sa tanan nga mga kabataan sa kapalong ganing rescue, mga amigo ni AG Boy Carbonell, salamat sa inyong tanan. Salamat sa inyong pagkabuutan og mahinabangon. Salamat og kay Gaga. Happy wedding anniversary, 21st wedding anniversary. Salamat kaayo. Memorable gyud ang imuhang celebration. Okay, God bless sa ato ang tanan. Thank you.